nagadayeg ako kanimo langit ng amahan, gibalaan ako ng imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako, ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay mo ba ang gingharian ng gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Manalangin unta kanato ang Dios nga mga gahom sa nga tanan, Dios nga amahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo sa Dios sukad pa sa sinugdan karon og sa tanang panahon. Sa ngalan ni Hesus nga taga Nazareth, gimanduan ko kamo Satanas, layas, yawa, hawa og ayaw na og balik. Grasya ug ang kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balahang katawhan sa Dios. Amen.